Pasalig sa kapulisan nga dili mabiyaan ang uban nilang taha sa bisan order bisan ug nakatutok sila sa nagayang kalihukan subay sa Semana Santa. Sa era nato ang detalye nini ug ubang kalabuan sa bang dapit pinaagi nining report. Dili mo minus 300 ka mga police personnel ang ipakatap sa Cebu City Police sa mga dapit sa dakbayan nga hugupanan sa mga tao atol sa Semana Santa. Lakip nini ang 33 ka mga simbahan sa Cebu City nga mopahigayon og lain-lain nga mga kalihukan. Ready na gayud ang atong Cebu City Police Office under the leadership of our City Director, Police Colonel Enrio Bidalugdog nga ipakatap ang atong mga kapulisan magsugod sa Miyerkules. Gipasabot ni Police Lieutenant Colonel Janet Raptor, ang Deputy City Director for Operation sa CCPO nga dili lang ang Semana Santa ang ilahang tutukan. Tungod kay magpabilin gihapon ang ilahang monitoring alang sa peace and order situation sa dakbayan. Gipahimangnuan ang publiko nga magmabinantayon aron dili mabiktima sa mga kriminal. Sa mga magpabadlong diha pag huna-huna gid mo daan kay murag mag Semana Santa gid mo sa mga istasyon. Sige lang kanampoy binignit ang mga pulis. Matagan gihapon mo og binignit. Samtang sugod gihapon March 24 gipaubos na sa Code Blue o Heightened Alert ang BAP Region 7 nga modagan hangtod ugma March 26. Sugod sa Marso 27, isa ka ang alert level ngadto sa Red o Full Alert hangtod na sa Sabado, Marso 30. Samtang sa lalawigan sa Bohol, nagabot-abot na mga turista alang sa kalihukan ining Semana Santa. Sama na lang sa pantalan sa dakbayan sa Tagbilaran nga puno-puno gyud ang mga fast craft nga mudunggo. Usa sa destinasyon nila ang Islas Panglao nga hao matod pa sa pagpamalandong. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.